Gipasakaan og kasong kriminal sa Philippine Deposit Insurance Corporation kon PDIC si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ug usa ka kanhi empleyado sa bangko nga ilang gitrabahoan sa una. Sa kaso nga gifile sa Department of Justice niadtong Enero 13 batok kang Mayor Radasa kinsa kanhi presidente sa Rural Bank of Subang Dako Incorporated ug kauban niini nga si kanhi Loans Manager Julius Yuliaran. Butyag sa PDIC nga si Mayor Radasa ug si Yuliaran gingong nagmugna og 6,051 ka mga bogus loans sukad 2004 hangtod 2008. Matod sa investigasyon sa Alba Romeo and Corporation nga 5,470 sa 6,051 ka mga loans ang walay credit information. Kung mapamatud-an ang maong krimen, mamahimong madiskwalipikar si Mayor Radasa sa iyang katungdanan. Hinuon wala pay gihatag nga statement si Mayor Radasa kabahin ning maong issue.